Higala, kumusta o mayong buntag kanatong tanan? Welcome sa atong pagpanag-uban diri sa atong programa sa YouTube ug sa Facebook. Ang atong tema nga isgutan karon naguluhan kinig ang kabalaka nato sa atong mga kaigsuonan nga nahisalaag. Usbon ko ang atong tema mao ang tema nga naguluhan o ang atong kabalaka may tungod sa atong mga kaigsuonan nga nahisalaag. Ato gining gibase sa basahon diri sa Roma 9:1 ngadto sa 3 may tungod kini sa kabalaka ni Pablo sa iyang mga kaigsuonan. Atong basahon ang Biblia matud pa Roma 9:1 ngadto sa 3 matud ni dinhi, matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo maoy akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang ilabihang kasugo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig ka Hudyo, mga kabanay ug mga kadugo ko. So klaro kayo dinhi no ang iyang kabalaka sa iyang mga kadugo. Bersikulo 3, tungod kanila palabihon ko nga tunglohon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. So grabe gyud ang iyang concern sa iyang mga kaigsuonan ug iyang mga kabanay ug iyang mga kadugo. Kay ibaylo pa niya ang iyang pagkatinunglo aron lang maluwas ning mga tawhana. Si Apostol Pablo nagsugod sa iyang pagpasabot sa usa ka sitwasyon sa pagmagahi sa mga kaigsuonan niya nga mga katawhan gamit ang kasagaran mga dili kasagaran nga pulong kani pag-ingon akong isulti ang kamatuoran kang Kristo. So dili ni siya filosofiya, dili niya opinion, dili pod ni kaugalingon nga iyang panglantaw apan kini pagpahayag sa kahibalo ug kasiguruhan human masinati niya ang mga pag-antos o wala kinigikan kaniya nga mga hunahuna apan iyang kining nakuha pinagi sa atong Ginoo. Wala siya mipaambit sa kaugalingong tinuhan kanang iyang personal nga religious belief kundi si Jesus ang nagsulti pinagi kaniya tungod kay Ginoo mao ang espirituhanong pangulo nato og siya ang naghatag sa pag hatag og giya sa iyang espirituhanong lawas nga naglihok nga mga isip membro. Si Pablo nagkumpirma sa mga magbabasa sa iyang sulat nga ang iyang sinsirong pagsugid matuod pinagi sa mga pulong nga giingon niya ako nagsulat uban sa akong konsensyang saksi diha sa balang espiritu. Ang akong Kristo nga manluluwas kinsang espiritu sa kamaturan nagapanglihok. Mani iyang mention diri. Ang espiritu wala magtugot sa pagpamakak, pagtuis o paglihay-lihay sa kamaturan o mga imagination ra apan andam og mugiya sa mga sumusunod ni Kristo aron mahimong saksi sa kamatuoran aron ang ilang mga pamahayag may subay sa husto o hamtong pagpanabot. Ang konsensya sa apostol mao ang iyang espirituhanong kumpas. Wala siya nagpanglihok nga naginusara uban sa iyang emosyon kay ang iyang kasing-kasing gibag-o na o gitugyan ubos sa direksyon sa balang espiritu. Kining balang espiritu nagpamatuod sa kalinaw sa iyang konsensya ug sa iyang mga pulong nga matin-aw sama sa kristal mao ang iyang testimonya matuod gayod. Unya ang iyang pagtestigo human niining maong konsiderasyon gipamatud-an niya aduna siya dakong kaguol alang sa iyang mga masinupakong katawhan. So kaning mga iyang katawhan nga mga Hudyo. Ang apostol makanunayon mibati og lahing kaguol alang sa iyang hinigugmang makaigsuonan og mga kabanay, mga higala. Kini nga tumang kaguol tungod sa nagpadayong espirituhanong pagmagahi sa iyang nasod, padayon niyang gidala sa iyang kasing-kasing. Nahasol ang iyang kasing-kasing nga daghan ang iyang katawhan sa espirituhanong bahin buta ug dili makaila sa espirituhanong kamatuoran nga gipadayag diha kanila. So atong mabasa sa Biblia nga si Kristo miduol sa iyang kaugalingon apan ang iyang kaugalingon mo'y misalikway niya. O matud pa mao nga ang apostol
nagtinguha gayud sa pagluwas kanila. Mao nga naninguha gyud ang si Apostol Pablo nga kining mga Hudyo madagid niya sa pagtulunan o dili niya gusto nga malaglag sila. Ug tungod kay nagtuo nga sila kining mga Hudyo, kining mga kabanay niya nagtuo nga mga silang tanan mga matarong na, mga dili na sila nagkinahanglan kaluwasan nga gisgutan ni Pablo. Ang kaguol ni Pablo misangko sa iyang pagtinguhang malaglag ug pasanon ang silot alang sa iyang katawhan. Kung kini lamang ang paagi aron sila maluwas, ang iyang gugma sa iyang katawhan dako kayo nga gusto niyang isalikway siya ni Hesus, iyang maluluwas kung kini lamang ang makatabang sa iyang kaluwasan. So musugot pas Pablo nga ibaylo nga siya may malaglag aron maluwas ang iyang mga kaigsuonan. So grabe gyud no ang kini iyang tinguha nga maluwas ang mga katawhan iyang mga kaigsuonan. Siguro kini pod atong panghinaminan maigsuon no nga sa ato pong kabahin karon nga daghan pud tag mga kaigsuonan nga wala makaila sa kamatuoran ug wala pa nawalihi sa maayong balita. Una punta niini nga burden sama kang Pablo nga naapod siya kaikag nga iyag yung ipadayag ang iyahang natun-an nga nakuha nga maayong balita sa Ginoo ngadto na sa iyang mga kaigsuonang mga Hudyo. So kung ato ning i-apply maigsuon sa atong kaugalingon sa pwede pod nato no makuan nga naputay dako nga kabalaka alang sa atong mga kaigsuonan nga wa pa naka dawat sa kamatuoran, wa pa nakakaplag sa kamatuoran nga gitudlo sa ebanghelyo. Mao nga ato po ning taga-agbili sama sa giingon ni Pablo sa iyahang pulong nga matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo wala ako mamakak. So gusto niya nga pamatud-an sa iyang mga kaigsuonan ang kamatuoran. Akong konsensya gilamdagan sa Espiritu Santo mao akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang labihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig ka Hudyo, mga kabanay ug mga kadugo ko. So na-mention pud ni Pablo Maigsoon na niingon pud siya nga siya utangan ngadto sa mga hintil aron nga imantala ang mga balita niya. Miyon siya nga dili niya ikaulaw ang pagpadayag sa mga balita. So gawasan ang iyang nga utangan siya sa mga hintil, mas labaw po gibati niya ang kabugaton mismo sa iyang kaugalingong makatawhan. Kay bisan tuod siya apostolis sa mga hintil, grabe man po ang iyahang kabugaton mismo sa iyang mga kaugalingong mga kaigsuonan. So kung ato ning i-apply maigsuon sa ato ang sitwasyon karon, siguro dapat pod natay dako nga burden sa atong mga kaigsuonan o atong mga parinti no. Kay mismo gani ako sa akong kaugalingon daghan sa kog mga parinti nga lahi pod ang ilahang pagtuo, although na sila ingon ta religion, ang uban kanila mga Protestant, ang uban sab nila naa sa mainstream nga kining simbahan sa Catholic, pero daghan sab ako magigsuonan nga mga barintin ako nga naa sa inunta evangelical nga mga simbahan. So napoy uban nga gahi gyud dagyud sila sa mainstream nga religion sa ato ang nasod. So makita nato diri nga ang atong apostol nagpakita og dako gigay nga burden alang sa kaluwasan sa iyang mga kaigsuonan. So sa ato pod maigsuon, ato pod ning i-adapt sa ato ang kaugalingon nga naputay burden o unahon nato ang ato ang naa sa atong makabanay. Kay matud pa sa usa ka advertisement nga kung nadungog kaniadto, charity begins at home. Ato pa ang gugma magsugod diha sa panimalay sa mga kabanay. Siguro mo po niya ang gi-apply ni Apostle Paul no nga ang iyang gusto niya nga mauna gyud kay bisan nga atong Ginoo ginauna man niya gyud no, ang balay sa
Israel, ahi pa siya nahimong, ahi pa niya gimantala sa tibuok kalibutan. So kita nato nga magsugod sa yang kagalingon nga tugkaran, ahi dayon ipaabot ngadto na sa kinasuokang bahin sa tibuok kalibutan. Mao ni ang atong mensahe maigsoon nga mao po ni siya ang burden nato sa pagmantala sa mayong balita. So magampo ta alang sa ato ang pag-subitar ngadto na sa pulong sa Dios ato kining litukon nga kini nga pagampo mausab ang imong pagampo. Ginoong Hesukristo mihila ka tungod sa Jerusalem diha sa imong pulong sa Lucas 19:41 ug nag-antos tungod sa pagkamasupilon ug pagkatig-a sa imong katawhan apan imong gipasaylo sila sa ilang kasalanan ibabaw sa cross sa diyang miampo ikaw nga amahan pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Tabangi kami o Ginoo sa paghigugma sa among mga katawhan anda mo antos sa ilang padayong walay pagtuo ug magampo alang kanila ingon man usab alang sa mga anak ni Jacob nga sila magmatinud-anon sa pagbasol muila kanimo ug modawat kanimo. Amen. Daghang salamat maigsoon sa imong pagpaminaw og maayong buntag katong tanan.